Teacher Dea. Hello mga bata! Magtuon ta karon sa litrang S. Iyang tingog S. Litrang S. Tingog S. Maokin ni ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang S. Sabon. Saging. Sanga. Sako. Sapatos. Mga buluhaton, butangi og star ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga S. Sunod, ikahon ang mga litra nga naay tingog nga S. Sunod, butangi og linya gikan sa litrang S ngadto sa hulagway nga nagsugod sa tingog nga S. Karon mga bata, ilha ang hulagway. Pangitaa ang tingog S. Naba sa una o sa ulahi. Ito man ang lingin sa imong tubag. Ali mga bata, magbasa na ta. S.
sa. I. Is. Atong basahon ang mga musunod. Mga silaba. So. Si. As. Mga pulong. Saya. Siko. Sabana. Pulungan or phrase. Sanga sa kahoy. Saging nga hinog. Hugpulong or sentence. Si Simon nagkaon og saging. O karon mga bata, mag-story na ta. Ang uluhan sa atong story sa simbahan. Si Simon og ang iyang mama og papa nag-adto sila sa simbahan. Mga pangutana, kinsa ang kauban ni Simon nagsimba? Asa sila miadto? Nagunsa sila sa simbahan? Kung kamo si Simon, muadto ba ka sa simbahan? Ngano man? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang S. Ipadayon ang pagsulat sa litrang S sa linya.